and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kimahayan ko ang langit. Nagluto pag siya og sayo sa pamahaw. Una sa mipiha. Junis. Manginawat lang kung nga dako siyang buhi. Dakong buhi ang imong bana sa imo niyang pagpauli sa inyo. Aron magmalipayon ka. Usok, may kasi kasaunan. Basi may mga pulis. Alam akong pistola. Kuhaan ko akong pistola. Di ko magpadakop ng buhay sa mga pulis. Bahala na! Di akong pistola. Di lang ko mupaapo pa sa gawas. Huwaton ko nga ito ni musod din islang ba? Ang musod, pusilon ko na yun. Oh, may misura. Kiri? Oh. Sige! Sige pusil ako! Ano mamatay na lang ko! Junis! Junis! Ikaw ba katong nagbugla o kasika sa gawas? Ha? Ikaw ba? Unsa? Oy, lagi day. Mo nagisulti na ako sa akong igagaw nga babay. Kahapon lang yun. Nagsabak ko na siya. Labihan niyang lipaya, oy. Kaya spoke ko muna, nga 5 ka doktor ko iyang gipahiling niya, og miingon nga dili siya makahatag og anak. Unya karon, na-shock na lang siya, kaya nagsabak naman ko na siya. Nga sa ato pa. Nga sa ato pa. Ako, Laura, may kahigayunan pa na nga magsabak ko. Oh, day. Busa, ayaw lang yun pagpakawa sa imong paglaom. Why butang imposible basta ang Ginoo na mo hatag nimo, ana. Ang tinuod lang, ako, 5 sab ka espesyalista nga doktor ang may kumpirma na ako. Nga diligid ko no kung makahatag og anak. Busa, day, doon ta ka nang kiingon mo nga imong ikagaw. Gusto ko masahid ko nun sa iyang gihimo nga nagsabak naman siya. Kay buhaton ko sa ang tanan niyang gihimo. Aron makahatag na kong anak kag rinan. Tana ni Laura, at doon ta dayon ang imong igagaw. Abi na kong mga pulis na ang nagbungda og kasikas ganiha. Mautong dali ko mikuha sa akong pistola. Nagtuo ko nga dili na maabot og susi tani ang mga pulis. Kay layo og ni ana sa taas nga bahin king napita sa dakong bukid. Og suoto na sab kaayo ni dinhi. Abi ko bag wa ka na kay mo misulti mo gabi nga kadlawon ka na magikan. Oh. Ano ka? Giubo ka man. Ambot nga ano ni, kalit man lang. Mura maganig lain ang pamati na ako sa akong lawas. Masag labad ako. Di ko no. Hikapunta ko no na yung agtang di. Pasig doon nagkahilanan. Oh. Hala, Alvin. Init ka man, uy. Kilantan ka. Uy, kaso ni, dara ni. Uso kay mada. Ayaw pagkumpiyansa, uy. Kadali lang ha. Kaya magkuha ko og mga dahon-dahon nga itong lagaon aron imong mainom. Tumutingal ni kay nauanan ko kagabi ida. Naigo ko sa ilanat. Pero, di mahimo nga iya kung atimanon. Madaharan ako kung ako rin mo atiman sa kong kaugalingon. Kini, gusto na yung mga dahon sa kapon. Atis ug sahil pas. Ako ning lagaon. Aron makainom dayon si Alvin. Ug mulurang dayon ang iyang hilanat. Kanang imo pa maging atimanon. Oh. Janice, ay na lang ko kabalak kining panlawas ko na ako, God. Gamay ra kining lanat, eh. Layo ranis tinay. Importante karon nga makapauli ka na sa inyo. Mahadlo ko nga mag-inusara og dulho paingon sa upos. Basig makasugat ko og mga bangis nga mananap. O dili ba ka mga taong dautan. Mao nga
wa na lang ko mo dayon og lakaw. Kun mo na. Iyato ti ka sa ubos. O saman, wa ka na gusto nga mo tanaw sa nanaw? Kay gusto ka naman nga mawa ko sa imong pananaw? Ha, Alvin? Oh, Lagaon ko pa ni mga dahon sa kahoy nga ako nakuha. Aron makainom ka dayon ini. ay. Kuya, sa tuod kung lakaw siya nga mag-inusara. Ano ba? Murak laing gipamati na ako sa kong lawas na. O, di ko pa mada... Di pa mada sa kong paminaw ang nga ihatod ako sa ubos. Ay. Mura ko kipanog na na. Gilantan no ko eh. Karon ihorinan, ni gyud kita sa bahay. Karon nga nagkagawas ako sa ospital. Magpalaksi ko pagdalis kong lawas pa. Kaya di lagi ko mahimutang. Kinahanglan mabawi ko na akong asawa. Kagidagit sa mga taong dautan. Rinan, anak, mahimo ba nga dili ka na mag-isgot sa imong asawa? Mauunay una ang imong panlawas. Nabalaka na kay kus kahimtan sa kong asawa pa. Basi ko sige buhat sa mga taong dautan nga ito niya. Ayaw lagi yung pag-una-una sa imong asawa. Tanawan noon, mihila ka na sa. Ayaw pag-una-una niya, aron dili ka mag-uol. Tingali pa unyag mabughat ka. Ibaw-ibaya, gadili pa unta kini mao ang adlaw nga mugawas ka na sa ospital. Apan mapugsanon ka yun. Musa, aron di ka mabughat, og mabalik ka og ka-admit, ipundo na ang imong una-una, ha? Og mao'y atiman na ang imong panglawas. Isabtan mo ba ako, iyo? Harinan? Mo ba, Sir Paulo? Mao ka na, Petra. Nagsigil nga pun siya gandong kang Junis. O gusto na siya nga makita ang iyang asawa. Kineng, Sir Paulo. Petra, Kadto ba si Inday Junius ba? Si imong pagtuo, buhi pa ka kadto siya karon. Petra, ato-ato lang niya. Ayaw og ipaabot ni Rinan kining isulti ko. Ay, oo, sir. Dili good, sir. Tingnan naman di ay, sir. Nagtuog yung ko, Petra. Nagtuog ko. Ngawa na si Jonis. Oh, Nga patay na siya. unsyalan? Hapit na mo sa kabuan sukat sa iyang pagkahanaw. Ug ang mga pulis, mura og misurrender na hapit sa pagpangita kaniya. Sa laktod, wa na din sa tong dapit ang mga pugante. Mitabuk na kini og laod. Ug si Jonis, nagtuo ko nga ila na kining gipatay og gilubong. Ay, kaluoy ang tao ni Tay Junis, oy. Ay, patay na kayo di ay siya, Sir Paulo. Ginoo ko. Init ka pa man kihapon, oy, Alvin. Madara ni. Wani kasong ilanata. Unsay way kaso, good. Nagkurog ka naman ka ni diha. Anya way kaso lang kihapon. Okay ra lagi. Oh, sige na, Ut na nag-inom ng gilaga na ko nga mga dahon sa kahoy. Aron, makalaga na sab kong balik. Jonis, kay kubayani mo. Ikaw nga akong bihag. Mo na minong miyate man ako. Ayaw na ko na. Ako bitaw, sadyang gilantan sab ko. Ikaw may miatiman ako. Sige na, tiwasan na nag-inom na. Kay magkuha ko og laing dahon na akong malaga og usab. Diyan ka una. Murag grabe nga akong nilanata. Pero di ko magpada. Kailangan nga magpagkalaksi ko balik. Aron masulbad kong krimen nga gipasangil batok na ako. Kinahanglan mabilang ko ang matulog ka kriminal sa pinangkaw kong inahan. Kinahanglan kita.
Unya unsa man? Mituo ka na gid sa akong gisulti nimo? Nagkasulti naman gid mo sa akong igagaw. Happy ta gid intay kuno siya mawad sa paglaom day. Apan kanunay kuno siya nga gidasig siyang pana. Mo nga naning kamot siya. Og datuman gid ang iyang gipanghantoy. Mao nga ikaw day. Kay wa may bana nga midasig nimo. Ikaw mo idasig sa imong kaugalingon nga magsabak ka. Buhata ang tanang paagi aron matuman ang imong gipanghantoy. Oh, Laura. Ingon ni ana ang buhaton ko. Apan sa dili pa, ang bahay namong duha ni Rinan ang unahon ko sa pagsulpad. Kinahanglan nga magkabalik na dayon mi. Kinahanglan gyud. Apan day, unsaon man nimo sa paghimo nga magkabalik mong duha si Rinan? Nga dili man gyud ka si Rinan nimo. Hinay-hinayon ko na lang siya sa pagtikdol, day. Dili ko na lang siya dali-dalion aron makibalik na ako. Total, wa naman ko'y karibal. Patay na ang iyang asawa. Patay na si Janice. Kumusta naman ang pamati mo sa imong lawas? Oh, medyo lain pang pamati ko sa akong lawas, pero arang-arang na lang kay wala ko magkurog. O salamat kay sa imong pagatiman ako. Mairasap kid nga wati kabiyai. Kinsa naman na unyay may atiman nimo kung wa pa ko. Alvin, mituod ako nga usa ka kabuutan nga tao. Og nabiktima ka lang sa sao nga wa mo mabuhat. Basta manghinaot ko nga masulpan mo ang kaso nga gipasangil nimo. Kana ang pangitaan ko gyud pagi. Mubalik ko sa Mindanao. Aron mataral ko sa hukmanan ang matuod nga makasasa. Niya ka ba? Aron paghangiusan ako nga magbalik ta. Ha, Christy? Kung maumagin na ang tuyo mo, lakaw na lang. Kay mapakyas ka lang. Renan, honey. Ayaw na kong tawag, honey. Kay wa na ta relasyon. Buwag na ta. Sige. Ikaw, Wood. Dili ka naman kit ka makigbalik na ako. Sige. Apan mahimo pa. Ayaw lang kong likay. Bisan imo na lang kong trataron, isip higala. Malipay na ko, anak. Bisan ka na lang ko, Rinan. Please. Apan alam sa unsa pa man nga magpadayon ta magdugol. Unsa man niya ikapong sa kong asawa kung mabalik na siya. Mientras suwa pa siya, tuguti lang una ko nga makapaduol nimo. Abi mo, Rinan, karon pa ko makaamgo nga dili giday taangay sa usa-usa. Tungod kay menyo ka na. Apan karon nga wa pa mabalik si Janice. Tuguti ko nga mo imuwagtang si mong kaguol. Rinan. Tinuod ka, Christy. Gidawat mo na nga, dili gyud kita. Oo, Rinan. O kamatuoran, anak. Pagpalaksik og dali. Kaya kitang duha ang mutabang sa pagpangita kang Janice. Aron mabalik siya si mong kiliran. Nga gidagit sa mga taong uhaw sa unod sa usa ka babae. Basin day tuod og buhi pa siya ng higayon na. Apan guba na. Kay gitabangan og lugos sa mga kriminal. Busa pangitaon ta siya, Rinan. Pangitaon ta ang buotan mong asawa, Rinan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!